Maayong buntag sa tanan. Nakabalo na noon sila sa kung tinuod nga alan dyan. Okay. Good morning once again. Are you ready sa pulong sa Ginoo karong buntaga igsoon? I know nga every time nga muanhita sa simbahan naa nato ang kagutom sa pulong sa Ginoo. Amen. Tungod kay dili makumpleto ang ato ang panimbahon karong buntaga kung dili ta makadawat sa pulong sa Ginoo. Kung dili ta makakaon. Kay usa sa katuyuan nganong naata is mukaon ta. Amen. Dili ka nang unsay ihanda karon nga pisikal nga pagkaon kundi mga butang espirituhanon. Amen? Okay? Ikaupat nga Domingo sa tuig 2020. I know nga kabalo ka mga igsoon, every year is very significant sa matag usa nato ingon nga mga Kristohanon. Importante kaayo kada tuig. Tungod kay wala ta kabalo kano sa mobalik ang Ginoo. Amen? That is why God wants us to make the most of our lives. No? Diha sa Ginoo. Amen? No? Nga karong buntaga kung wala man nato, I know nga si pastora ganina nag-isgot about investment. So mo po na atong isgutan karon. Okay? Ready na ba ka? Hallelujah. Let's pray. Magampo sa tayo. Dako imuhang ulo. Hallelujah. Father, we thank you, Lord God. We thank you, Lord God, for your presence in this place. Truly, Lord, naaka kauban namo karong buntaga, Ginoo. And right now, among tinguha, Ginoong Dios, nga amo ang kasing-kasing, Ginoo, makonect sa imong kasing-kasing, kadawat mi sa imong pulong, maministeryuhan mi, tungod kami ni purpose nimo, Lord, sa imong word sa mong kinabuhi, Ginoo, to rebuke us, to teach us, to train us in righteousness, Ginoo. Salamat kayo, Ginoong Dios. Matag usa ka namo, ready me, Ginoo, nga mo dawat sa imong pulong karong buntaga. I believe, Lord, that you're going to speak to each of us, Lord, this morning. Ug salamat, Ginoo. Muli mi, Ginoo, karong buntaga, among balunon imong pulong na nadasig mi, Ginoo, na ministeryuhan ug among kinabuhi never be the same again, Lord. We just honor you and worship you this morning. In Jesus' name we pray. Amen. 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 Hallelujah. Okay, if you have your Bible, abrihi mga igsoon sa Matthew 6. Sa Bisaya na ko basahon. O nindot ning Bisaya kay intense. Hallelujah. Okay. Sa Matthew 6:19 ngadto sa 21. Okay? Ayaw kamo pagtigom og bahandi alang sa inyong kaugalingon dinhi sa kalibutan, tungod kay ang mga gagmayng mananap og mga taya mukutkot niini og mahimong sudlon sa kawatan ang inyong balay aron mangawat. Hinoon, pagtigom kamo og bahandi didto sa langit, kay didto walay gagmayng mananap og taya nga mukutkot ug walay kawatan nga makasulod aron sa pagpangawat. Kay kun asa gani ang inyong bahandi, atoa usab didto ang inyong kasing-kasing. Ang tanan moingon og amen. Kumingon ka og amen mga igsoon, but pasabot naa ka diha, present ka. Amen. Umur ka tunga ramay naa. Amen. Present day tanan. Okay. So this message, giluhan ako ni mga igsoon is, how is your life invested? Naunsa man or giunsa man ang imuhang kinabuhi pag-invest. Kung imong tan-aw ning word nga invest, but pasabot to commit. Okay? To commit sa paylain, to involve or to engage. No? Di lang ta magisgot og kanang sa kwarta. To commit, to involve, to engage. Now, ang pangutana, how is your life? Giunsa man nimo pagkumitar, giunsa man nimo pag-involve, unsa may mga involvement nimo. Amen? Unsa may mga engagement nimo
Unsa may mga commitment nimo? How is your life invested? Ang subtitle is Eternal Investment. Pila ninyo diri ganahan og eternal investment? Amen? Hallelujah. This morning, sugdan ako ning og pangutana mga igsoon. Karong buntaga, where are your thoughts? Asa man imo ang hunahuna karon? Sama sa atong gibasa sa pulong sa Ginoo sa Matthew chapter 6, ang pangutana, asa man imo ang hunahuna? Diha ba sa mga butang eternal or diha ba sa mga butang sa kalibutan? Ang pagtigong ba og bahandi sa imong kaugalingon dinhi sa kalibutan, mao ra ba gid na imong focus, mao ra gid na imong kinabuhi, mao ra ba gid na imong engagement, no? Dinhi ra ba gid sa kalibutan, mao ra ba na imong involvement diri ra ba gid sa kalibutan o sa mga butang diha sa Ginoo? So ato anang tubagon unya. Amen. Hallelujah. Okay. Si Ginoong Jesus, mga igsoon, is very concerned about investing eternally. Pila ninyo diri gusto nga mo invest eternally? Amen? Gusto sa Ginoo, and He is very concerned about investing eternally. He wants us to guard our lives, ourselves, against focusing our lives diha sa mga butang sa kalibutan. Dili gid siya gusto nga ato ang kinabuhi ma-focus ug masentro dinhi sa mga butang sa kalibutan lamang. Amen? Sa atong balay, sakyanan, yuta, mga properties, tanang kabtangan diri sa kalibutan. Dili siya gusto nga mapunting lang ang atong hunahuna, atong kinabuhi diha ana mga butanga. Yes, dili man na sayop nga naata ana. Kisa po'y gusto ana mga igsoon. Amen, no? Di man na sayop. Kabalo ka mga igsoon, nothing on this earth is secure. Hello, ang tinuod nga security, diha ra nato makit-an sa Ginoo. Diha ra nato makit-an sa presensya sa Ginoo. Nothing on this earth is secure. Yes, daghan kag kwarta, but does your money gives you real security? Muna yung pangutana karon igsoon. Amen? Muna, matingala ka, daghan kay kwarta, daghan kay mga dato, perting datua, pero perting daghan nag-bodyguard, daghag security. No? E dili sila secured, bisag daghan sila kwarta. Amen? Nothing on this earth is lasting. Everything is aging. Amen? Bago kag sakyanan, bisag kung saon nimo og amping nga igsoon, magaras gid na. Hello. Bago kag sakyanan, bisag kung saon nimo og amping likay-likay, malumpingan gid na, madaan gid. Everything is aging. Hello. Amen. Bago kag balay, bisan pag-unsa ka bag-o na siya, perting sinawan, nindot kay pintal, maabot og pila ka tuig mga igsoon, mahugaw gid na, madaan gid na. Labaw na ka ng lababo, magabok gid na, no? Mga tumba na mahugno kay magabok tungod sa tubig. Madaan gid. Everything on earth is aging and decaying mga igsoon. Kisa ninyo din na ibagong cellphone. Bago kang palit cellphone, mahagbong lang nagkasa, magaras gid na. Amen? Madaan gid ang tanan mga igsoon. Siguro nag-edad pa ka karon og 20, abtik pa kay ka, pag edad nimo og mga 30, 40, na nakay mga bati-bation, no? Everything is aging mga igsoon. Madunot gid, no? Walay lasting diri sa kalibutan mga igsoon. All of it is corruptible and temporary. Akong gitan-aw ning word nga corruptible. The word corruptible means to change from the original form. Hello? Mausab. Kung mao ni iyang porma karon, moabot og pila ka higayon, pila ka mga adlaw, pila ka sa mga semana, tuig, mausab ang iyahang porma.
Muna siya gitawag og corruptible. Amen? Nasabtan ra ba ko ninyo mga igsoon? Hallelujah. Now, I want you to understand nga tanang butang dinhi sa kalibutan is mausab ang porma. Is corruptible. Gani si James, nagaingon sa si James chapter 5 verse 2. Akong basahon sa Bisaya. Mao ni ang magpamatuod nga ang tanan mga dunot mga igsoon. Santiago 5:2, James 5:2. Mga dunot ang inyong bahandi og pangutkuton sa gagmayng mananap ang inyong mga biste. Hello. Tanang butang is temporary and corruptible mga igsoon. And right now, what Jesus wants from every one of us is to center our lives diha sa iya. Pila ninyo diri gusto nga ang iyang kinabuhi, iyang isentro, iyang i-focus diha sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Now, fix your eyes on Jesus nga magkinaunsa man ang imong palibot, nagatutok ra jud ka kang Kristo mga igsoon. Amen. Philippians chapter 3, 7-8. Pilipos 3:7 ngadto sa 8. Kining tanan giisip ko kaniadto nga mahinungdanon. Apan karon kini walay kapuslanan tungod kang Kristo. Tinuod gayud nga ang tanan walay kapuslanan kung itandi sa akong pag-ila kang Kristo Jesus nga akong Ginoo. Tungod kay kaniya gisalikway ko ang tanan o giisip ko kini nga basura aron maako si Kristo. Ato daw palakpakan ang Ginoo ana mga igsoon. Nakasabot si Apostol Pablo nga importante kaayo walay kapuslanan no ang tanang butang nga naa niya kung itandi sa iyahang pag-ila kang Kristo mga igsoon. So this morning kanang kinabuhi nga sentro kang Kristo, that's your eternal investment. Kung ang imong habitawong kinabuhi na sentro diha kang Kristo, that's your eternal investment mga igsoon. Bisan pag ikaw ang pinakadakog madawat sa imong investment, na siguro kay mga investment sa gawas sa kalibutan, daghan siguro return sa imuha, dagko siguro kaayo, pero lahi ra gyud kung investment diha sa Ginoo. Hallelujah. Unsa man ang makuha sa tawo kung maangkon niya ang tanang mga butang dinhi sa kalibutan, apan mawala ang iyang kinabuhi, wala gayod. Amen? So, now, let's talk about invest your life on eternal things. Doon lang ko'y duha ka butang nga hisgutan karon. Una is personal investment. Come on, say it with me. Personal investment. Ang ikaduha is invest on others. Okay, mo na ikaduha. Una, personal investment. Under anak mga igsoon, number 1. Under sa personal investment, number 1 is invest your time. Hello, inay mo ang tapad. Invest your time. I-involve imuhang oras. I-commit imong oras. I-engage imong oras. Invest your time. Gitagaan ta sa Ginoo 24 hours sa kada adlaw. Kuha na to na sa ato ang trabaho, kuha na to na sa ato ang katulog. Sa tinuod lang, we have plenty of time. Amen? Daghan pa kayog mabilin mga igsoon. We have plenty of time, no? Siguro, mingon ka nga, Brad, simba ta Brad. Wala mo ko'y oras. No, sa tinuod lang, we have plenty of time. Natay oras, di lang nato priority. Hello? We have plenty of time. Daghan ta og oras. Muna nga gidasig ta karong buntaga mga igsuon. Do not waste your time on earthly things. Hinuon i-invest imong oras diha sa Ginoo. Ayaw usik-usiki imong oras sa mga butang sa kalibutan, kay ang tanang butang sa kalibutan temporaryo ra.
madunot ra, aging, not lasting, corruptible, temporary. Mao na ang mga butang sa kalibutan, pero kasagara sa mga tao, gina-invest ilahang time sa mga butang sa kalibutan imbis mga butang sa Ginoo. Hello? Amen? Invest imong time diya sa imong devotional. Tagaayog time imuhang relasyon sa Ginoo. Imuhang pagsimba, imong pagbasa sa pulong sa Ginoo. Invest your time diya sa cell group, no, sa imuhang devotional. What is devotional? Sa encounter, it is an everyday activity wherein you spend quality time in worship, prayer, and in word. Unay devotional. Una nga, taga-iog time, taga-i-invest imong time. Diya sa imong devotional, sa imong cell group, kabalo ka sa kadaghang grupo, mga organizations, or unsa pa ng mga grupo, ang pinakanindot nga grupo nga imong apilan ka ng cell group. Hello? Amen? Nga naman, maampuan ta, madasig ta, mutubo ta diya sa Ginoo. Mas mulalom atong pag-ila sa Ginoo, pagtuo diya sa Ginoo. Muna nga kung tunay pinaka-the best o pinaka-nindot nga grupo nga imong apilan. Ayaw na mga grupo sa gawas. Ayaw na mga fraternity. Ayaw na mga unsa pa nang ang mga grupo, mga organizations. Kanang cell group, apili mga igsoon. Makadasig na nimo, makatabang na nimo, maka-invest ka eternally. Hallelujah! Now, sa fellowship, invest your time sa simba. Amen? Dili na to ibaylo ang simba sa laag. Hello? No, invest imong time, no, sa simba. Diha sa Ginoo, doon na tayo tulog ka services, first, second, ug third. Invest imong time, mga igsoon. Ayaw sipyat og simba. Ayaw ibaylo sa laag. Amen? Oh, kung panahon sa simba, musimba kita sa Ginoo. Hello? Kabalo mo anang kanta ni Sarah karon nga trending kayo? Ha? Assuming mo nga wa mo kabalo ha. Kanang tala, no? Usahay gani akong anak. Kana sugod tungod kay sige nagkadunggan sa mga radyo, bisan sa asa ka mo adto sa gawas, silingan. Wala na siya, daddy, tala, tala. No? Din maganaana din na sa Siantiil. No? Usahay. Pasayawon og tala. Doon ay mga Kristohanon usahay or mga tao, pasayawon og tala hastang umuka. Pero pasimbaha hastang gahia. Inay mo hantapad, agay. Abalo ka mga igsoon, nindot ng kana bitawng masakitan ta, maigo ta, bot pasabot, nakadawat ta sa pulong sa Ginoo. Kaya ngon ang Bible, ang pulong sa Ginoo is sharper than double-edged sword nga mo penetrate sa kinailadman sa imong kasing-kasing. Okay kayo. No? Nga kana bitawng panahon sa simba, kanang maigo ka ba? Nga naman, but pasabot, nagministeryo ang pulong sa Ginoo sa imong kinabuhi. Amen? Hallelujah! Usahay, mas dako tag time sa gawas kaysa sa Ginoo. Hello? Say, gamay rato ang mahatag sa Ginoo. Kana bang hinumdum ko atong istorya bitaw, atong mahatag sa Ginoo kanang ginagmay ra gyud, dili pinaka the best. Hinumdum ko atong isa ka pastor nga iyang gibisita iyang kwartahan kaayo nga sakop. Pag-abot niya sa bukid, pag-abot niya piti madaghan ng mga kabayo, gitagbo din sa iyang sakop. Uy, pastor, naaday ka? Oh, naalagi ko, Brad. Gusto ko bisita nimo. Tighanan nimo kabayo diri, uy. Ana din sa panalangin sa Ginoo, pastor. Pag-abot na po sa unahan, pati na madaghan ng kanding. Nagkanding yun. Mga 500 siguro kabuok. Kanding. Uban, mga buros pa yun. No, daghan kayo. Brad, daghanan nimo kanding, Brad. Uy, sa panalangin sa Ginoo, pastor. Then, pag-abot na po niya sa unahan, pati daghan ng baboy, mga baka, daghan juga kayo. Sa panalangin sa Ginoo, pastor. Hunahon na sa pastor nga may nalang ba, naguli niya isa-isa ka kanding, isa
isa ka baboy, o isa ka baka, isa ka kabayo, niguli niya. Yan di pasulod siya sa balay. Sulod rin pastor, sulod. Pag sulod niya, kita man siya nga naiiring, nanganak. Mga 7 siguro ka po, uy Brad, naabo di kay iring dire. O lagi pa sir, gusto ka pagkuha. Usahay, mga tawa ta, pero usahay ingon ana ta, iring ra itong ihatag sa Ginoo. Hello? Pwede man nimo tagaan og baka ang Ginoo igsoon. But pasabot, pwede nimo tagaan sa imong pinaka-the best ang Ginoo. Pwede nimo tagaan o pinaka-the best nimo nga time ang Ginoo. Pinaka-the best gikan nimo ang Ginoo mga igsoon. Why na tagaan na baka ang Ginoo? Dili iring. Hello? Wala may mo amen. Naman mo mo yun. Hallelujah. Say, malimtan nato ang Ginoo. Unsa kahanog ang Ginoo may malimot? Ma-imagine mo mga igsoon, malimot siya ba? Kubutan na to, og naay paraon ang Ginoo sa hangin. Malimot siya goon. So kaya mahitabo na to, ma-imagine mo, malimot siya og pasubang sa adlaw. Malimot siya pabangon sa imo. So kaya yung bation. Hello? Usahay, malimot ta. Pero karong buntaga mga igsoon, I know, nga we are decided nga tagaan na to sa pinaka-the best na to nga time ang Ginoo. Amen? Hallelujah. Eternal investment. Investing your time in the Lord is your eternal investment. Hallelujah. Ikaduha. Unsa toy una? Invest your time. Ikaduha. Invest your talent and ability. Kabalo ko igsuon nga duna kay talento. Hello. Mismo ikaw, murag dili ka mo tuo kay wala man kaming amen. Kabalo ko nga duna kay talento og abilidad. There's greatness inside of you. Tanaw siguro sa uban murag wa tay pulos, murag wa tay gamit. Tanaw siguro sa uban nga murag wala lang ta ba? Wala pinakaubos ta, wa tay pulos, wa tay gamit, so wa tay mahimo. Pero believe me, there is a potential inside of you. There's greatness and potential diha sa sulod nimo. Talent, abilidad diha sa sulod nimo mga igsoon. Kabantay mo, kung mangkaon ka og mangga, labaw na og mangga karabaw, inighuman nimo kaon sa unod, pila ninyo diri nga, hipuso niyo ang liso, then ibutang ninyo sa ref, kay inyo pa ng gamiton sunod. Wala. Kasagara, kumukaon kag mangga, ang liso, ilabay na ninyo. Amen? Wala na siya gamit. Murag wa na siya pulos. Murag dili na siya mapuslan, di na siya magamit. Pero kabalo ka mga igsoon, once itanom na, it has the potential nga mudaghan. Usahay ngun ana ato ang kinabuhi. Tanaw sa mga tao, murag wala lang ta. Pero kabalo ka, doon na kay talento o abilidad mga igsoon. Mao na nga i-invest na diha sa Ginoo. Hello? Apil og ministry mga igsoon. Amen? No, naatay lain-lain nga ministry, naatay martial, naatay tech team, na kung nindot kag tingog, asa man ka? Sa Talentsville. There is a music, nindot ka mo sayaw. No? Paggamit sa Talentsville, i-invest imuhang talent, i-invest ang unsay naa nimo nga ability diha sa Ginoo mga igsoon. Kay ang pag-invest nimo sa imuhang talent diha sa Ginoo, that's your eternal investment. Amen? Hallelujah. No? Kung dunay hiring, wow, hiring. Sa mga ministry, sabot nagkinahanglan, apil mga igsoon. Kung sakto-sakto ka og lawas, apil sa martial. No? Tawa na ato mga martial, no? Sakto kay barog. Paggamit diha sa Ginoo. Doon na kay talent, no? Doon na kay abilidad, ipagamit na sa Ginoo. Paggamit imong talento, no? Abilidad para sa himaya sa Ginoo, dili para sa himaya sa tawo. Hello.
dapat kung duna kay talento o abilidad, ang mahimaya ang Ginoo dili ang tawo. Say amen. Ayaw tuguti nga ang kalibutan ray makapahimulos sa kusog nga gihatag sa Ginoo sa imong kinabuhi. Kinsa may naghatag sa imong kusog? Ang Ginoo. Amen? Kinsay nagpabango nimo? Ang Ginoo. Kinsay nagligo nimo? Ang Ginoo. Amen? Una unya ang makapahimulos ra ang kalibutan. Hayahay kayo. Kabalo ka mga igsoon, matag-usa nato, doon natay potensyal, doon natay talento, doon natay abilidad, i-invest na diha sa Ginoo, ipagamit na diha sa Ginoo mga igsoon. Kung naa may dapat makapahimulos sa imong kusog, sa imong talento o abilidad, ang Ginoo na mga igsoon. We become successful in our areas because of our talents and ability. Amen? Lain-lain man taog trabaho, lain-lain taog talento, nahimutang successful sa lain-lain nga area tungod sa ato ang talento o abilidad. Tama? Hello? Makaangkon ka og mga butang sa imong kinabuhi tungod sa unsay naa nimo. But sometimes you allow those things nga mo control sa imong kinabuhi. Matud pa ni Pastor Joel, ingon siya, ayaw tuguti nga maangkon ka sa mga butang nga imong naangkon. Hello? Ayaw tuguti nga maangkon ka sa mga butang nga imong naangkon. Sometimes, no? Say, bag-utag motor. Inigmata na to sa buntag. Ang una natong atubangon, pagpasinaw, namira ba kaig tingog, bag-ugod. No, naangkon na ka sa butang nga imong naangkon. Imbis mahatag kag oras sa Ginoo. Hello. Usahay ra ba damgudamuguhon ra ba ka kana bitong bag-o kag motor? No, damgudamuhon ka nga nawala. No, inigmatan mo sa buntag. Murag nabalakas imong damgo kay kanang nawala imong motor. Kusulay mo ana? No? Pero nara di ay. Ano man kay grabe man imong ka excited. Wala na kay excitement sa Ginoo. No? Imbis imong time naa sa Ginoo, tuwa sa imong motor, bago kag cellphone, inigmata nimo sa buntag, mo cellphone, bag-o good. Pero ang time nimo sa Ginoo. Hello. Do not allow those things nga mo control sa imong kinabuhi. Because the things you don't control will control you. Amen? Ang mga butang nga dili nimo mo kontrolar sa imong kinabuhi, maunay mo kontrolar ni mo igsoon. Imong bisyo, imong kinaiya. Hello? Imong mga habits. Kung dili ni mo na makontrol, maunay mo dumala sa imuha. Amen? Muna atong i-control mga igsoon. Oh, Brad, kita lagi ti ka sa imnanan, Brad. Ay, magsangyaw ko sa pulong si Ginoo, Brad. Ming shot man lagi ka. Respitar lang para maminaw. Bitaw. No? Control it. Amen? Kinaiya, bisyo. Do not allow those things nga maoy mo dumala nimo. Batuguti ang Ginoo mga igsoon nga maoy mo control sa imuhang kinabuhi. So tayo ikaduha, invest your talent and your ability. Ikatulo, invest your money. Di gid na mawa mga igsoon. Apil gid na sa ato ang pakigrelasyon sa Ginoo. Hisgutan gid na mga igsoon. Kay dako kay na siya og parte sa ato ang kinabuhi. God wants to break the mindset nga pag muhatag ka, mawad-an ka. Kay mao man gud na ato ang mindset sa tawo. Nga pag muhatag ganita, makuhaan ta. Hello? Muna yung mindset sa tao. Pero gusto sa Ginoo nga bungkago na sa nga mindset. Because ang mindset o prinsipyo sa Ginoo, once muhatagan ka sa Ginoo, pilo-piloon pa jud og balik sa Ginoo sa imuha. When you give, it will come back to you. Hallelujah. Amen?
Sulay ganig hatag ang Ginoo mga igsoon, di ba? Mabalaw kag sagang sa pabor sa Ginoo sa imong kinabuhi. Sulay og hatag ang Ginoo, di ba? Mabalaw kag sagang sa panalangin sa Ginoo sa imong kinabuhi. Sulay og hatag ang Ginoo mga igsoon, di ba? Mabalaw jud kag pugong, no? Tungod kay kung mo panalangin ang Ginoo, grabe og sobra-sobra siya mo bless. Amen? Now, sa Matthew chapter 14, mo ni ang higayon, human nag-ayo si Ginoong Hesus sa mga masakiton. Naay dakong pundok sa mga tao nga gipanggutom, kating daghana. Oh, pila gani ito tanan ka mga tao nga gipanggutom. Kating daghana. Oh, 5,000 ka mga tao, kating daghana gyud mga igsoon unya gipanggutom. Imagine na. Or bisag kita lang. Imagino na to, nibe, kung kitang pila man ta dere, ito na to 500. Kung kita karon dere, kitang tanan gipang gutom. So kayo yung bation. Ganahan na siguro kayo mamuuli, magmugot na siguro mo. Kaya po na niya, uy, kaulion na siguro ka, magyaw-yaw na siguro ka, kaya gutom ka. So kung ma-imagine, sa kadaghan sa tao, matod pa sa pulong sa Ginoo, naay dakong pundok sa mga tao nga gipang gutom. Imagine, no? Si Jesus mitubag sa Matthew 14 to 17 and 19 to 20. Si Jesus mitubag, dili na kinahanglan nga manglakaw pa sila. Kamo mismo maghatag kanilag pagkaon. Sila mitubag, 5 kapan ug 2 ka isda ang ania dere. Kinsa man ahaman to gikan tong 5 kapan ug 2 ka isda? Sa bata. Amen? Nga kauban ato nga pundok, kauban ato nga pundok sa mga tawo. Kabalo ka mga igsoon, katong 5 kapan ug 2 ka isda, mao toy investment sa bata. Hello. Mao to iyang investment. Unya iyang gipalingkod sa mga sagbot ang mga tawo ug gikuha niya ang 5 kapan ug 2 ka isda. Unya mihangad siya sa langit ug nagpasalamat sa Dios. Gipikas-pikas niya ang mga pan o gihatag ngadto sa mga tinun-an nga mauusab ang naghatag niini ngadto sa mga tao. Nangaon ang tanan og nangabusog. Hello. Unya gihipos sa mga tinun-an ang mga sobra na pagisubra. Ang tanan nga busog naa pagisubra 5 kapan ug 2 ka isda. Hello. Unya gihipos sa mga tinun-an ang mga sobra og nga nakapuno og napulog 2 ka bukag. Grabe ang sobra, abi nimo paper bag lang, bukag mga igsoon. Now, I want you to understand nga kung mo invest ka diha sa Ginoo, mo invest ka sa imong salapi diha sa Ginoo mga igsoon, muhatag ka sa imuhang salapi diha sa Ginoo. Tanawa, iyang investment ahan niya gihatag kang Ginoong Hesus. Tama? Amen? Unsay nahitabo, ming daghan og naa pa joy mga sobra. Once muhatag ka sa Ginoo mga igsoon, mo invest ka diha sa Ginoo, muhatag ka diha sa Ginoo, inana ang buhaton sa Ginoo. Pilo-piloon pagbalik sa Ginoo. Naapagipirting daghanang sobra. Binukag pagyud ang panalangin sa Ginoo. Amen. Magino nimo niguli no to, magdala tagtag sa tagsang bukag. Grabe ang Ginoo kung mapanalangin. Mo na nga sakto ang gitagaan sa bata mga igsoon. Once ang imuhang offering, once imong salapi mo abot sa kamot sa Ginoo, mudaghan gid na mga igsoon. Kay mao na ang principle sa Ginoo, mao na ang prinsipyo sa Ginoo. Once imong offering, imong salapi mo abot sa kamot sa Ginoo, di gyud na magamay, mudaghan gid na mga igsoon. Hallelujah. Offering is designed to bring favor in your life. Designed to bring protection over your life mga igsoon. Amen. Eternal investment. Kung nga be excited because God, there will be an outpouring of His blessing sa imuhang kinabuhi. This year, 2020,
I-declare sa imo ang kinabuhi, mga igsoon, nga this is my year. Amen? This is our year. This is our time. This year is a year of abundance. This year is a year of favor, mga igsoon, sa imong kinabuhi. This year is a year of open doors sa imong kinabuhi. Amen? Hallelujah. Unsa to'y una? Invest your time. Ikaduha, invest your talent and your ability. Ikatulo, invest your money. Now, next, katong isgutan na to, that's personal investment. Tama? Oh. Ikaduha, invest for others. Mo invest ta, mo involve ta, mo commit ta, mo engage ta sa uban mga igsoon. Soul winning is an eternal investment. Hanabi tayo imong pag-invite, pagdala og first-timer, pagkuyog sa imong silingan, pagkuyog sa imong barkada, that's your eternal investment. Coming na ato ang Change Sunday, no, upat ka Domingo. Every time nga doon na tayo harvest event, mga igsoon, mo na atong opportunity nga maka-invest ta sa uban, mga igsoon. Amen? Pagdala nimo og bag-o diha sa Ginoo, tapos madala nimo sa process, nindot kayo na nga investment para sa ilaha. Unsa day atong kasagara buhaton, mga igsoon? Unsa day proseso nga agian sa ato ang mga first-timer inigaan nila diri? Mahimo silang VIP, modawat sila sa Ginoo, makaila sila sa Ginoo. Ikaw nga leader, your role, ang imuhang trabaho, mga igsoon, is tabangan siya nga moagi siya sa proseso. Amen? Inighuman sa Change Sunday, upat ka Domingo, mahuman siya. No? Then naapuntay kami nga pre-encounter, paapilo na to, kuyugan na to. Amen? No, tagaan na to sila grason nga mukuyog sila na to. Hello? Brad, di lang ko Brad, kaya mo ko'y sapatos. Tagaig sapatos. Amen? Brad, di lang ko mo apil Brad, kaya mo ko'y pliti. Kuwaa. Amen? No, di lang ko Brad, kaya kanang basigkuan na niya na. Tagaig siya grason nga mukuyog ni mo. Invest, mga igsoon sa uban. No? Pre-encounter, then pag humanog pre-encounter niya, doon nato po tayo kami nga encounter weekend. Paapilo ni mo sa encounter weekend, mga igsoon. No? Pag human sa encounter weekend, paapilo ni mo sa post-encounter. No? Nag-invest ka sa iyang kinabuhi. That's your eternal investment. Pagdala ni mo sa proseso, anang bag-o ni mo nga VIP, nga kalag, nga igsoon, nga madala ni mo sa tiilan sa Ginoo. Matod pa ni Pastor Hurley, Bishop Hurley, ingon siya, what profits a man if he gains a soul? O, yang gibali. Usab niya, gibali niya ni Bishop. What profits a man if he gains a soul and loses the world? Yan ang gibutangan, eternal investment. Amen? Pagkanindot, no, nga kung makaangkon ta og first-timer VIP nga mga igsoon nga makaila sa Ginoo, madala nato sa tiilan sa Ginoo. No? That's your eternal investment. Lain-lain og kinaiya, pero giatiman nimo nga mutubo sila sa Ginoo, it's an eternal investment. Amen? Nga tubang nato sa Ginoo, kabalo ka, mao na ayang ipangutana sa ato mga igsoon. Sa Matthew chapter 28 verse 19, so wala pa siya ming balik sa langit, mo na iyang gibilin sa atoa. Nga panglakaw kamo, go therefore and make disciples of all nations. Tama? Mo na iyang gibilin sa wala pa siya ming balik sa langit. Mo na iyang ginote sa atoa ba? Mo ninyong buhaton, panglakaw mo, no? Pagsangyaw mo. Muna iyang gibilin. Kabalo ka, his last command will be his first concern. His last command is his first concern, mga igsoon. Kung unsa iyahang gibilin sa atoa, inig-atubang nato sa Ginoo, muna iyahang paninglon sa atoa. Amen? Hello? Kung mingon siya, panglakaw kamo, inigatubang nato sa Ginoo, asa man imuha mga disipulo. For example,
Si Pastor Gary, tala na to, naasay tindahan, ako kaayo. Nya, mulakaw siya, mo to siya Amerika. Amen. Ato siya Amerika, tapos iyang ibilin ang iyang tindahan. Sawa pa sa ming lakaw, sa dili pa sa mulakaw. Uy, ang tindahan ha, kanang mo, bantay gyud anak, mo gini, anak, mga kuan ha, ani, bantay gyud kay nana, dagan siya ibilin. Ibilin niya ang tindahan. Then, inigbalik niya, unsa man ang pinakauna niyang ipangutana sa iyang gibinlan. Hello? Ang tindahan. Diba? Amen? His last command is his first concern. Oh, maguli niya. Oh, kumusta man ang tindahan? Diba? Mauna pod sa Ginoo mga igsoon. Ang katapusan ng gibilin sa Ginoo, mauna ay pinakauna niyang ipangutana sa atoa. Mauna nga karong buntaga, mo investa sa uban. Invest on others. Amen? Hallelujah. This message is very basic siguro mga igsoon and simple. Pero kung imo ning i-aplikar sa imong kinabuhi, it will bring impact sa imong kinabuhi. It will bring change sa imong kinabuhi igsoon. Sige na ito nagpadunggan siguro, sige nakakadungog, balik-balik, basic, simple. Pero kung imong i-aplikar mga igsoon, magdalanig dakong kausaban sa imong kinabuhi. Amen? Una sa tanan, ang Ginoo nag-invest siya mga igsoon. Ang pinakauna nag-invest is ang Diyos Amahan. Iyang gi-invest iyang bugtong anak. Aron ang matag-usa nato makabatunta og kaluwasan. Makabatuntag kapasayloan sa atong mga sala. Amen? So walay rason nga dili ta maka-invest diha sa Ginoo. Eternal investment, personal, invest on others. Amen? Because only the things invested in the cause of Christ is an eternal investment. Mura gina mga igsoon. Hallelujah. Amen? Muna excited na ba ka? No? Karon 2020. Amen? Hallelujah. Invest your time, invest your talent, your money. No? Invest diha sa Ginoo mga igsoon. Invest on others. No? That's our eternal investment. Amen? Hallelujah. Let's pray. Magampo ta. Lord, salamat kay Ginoo nini nga kabuntagon. Salamat sa imong presence. You're here, Lord God, kauban namo. Salamat, Lord, sa imong pag-istorya sa matag usa ka namo. Salamat, Lord, sa pagministeryo sa matag kinabuhi namo, Ginoo. Nga Ginoong Dios, karong buntaga, na matag usa ka namo, Lord. Doon na may eternal investment, Lord. Salamat kaayo, Lord, sa imong pag-speak sa matag usa ka namo, Ginoo. Salamat, Lord, sa imong pulong. Dalaygon ka sa walay katapusan. Dili ni imong pulong dili mo labay nga kawang lamang, Ginoo. Dili, Ginoo, mahimong aplikar namo, Lord, sa among kinabuhi. Just honor you and bless you. We love you, Lord. We honor you, God. Thank you, Lord. Thank you so much, Holy Spirit. Dalaygon nimo nga lanamahan. Amen o amen. Tagaan na natong kusog kay nga palakpak ang Ginoo igsoon. Thank you, R. Manindog ta mga igsoon. Salamat sa pulong sa Ginoo. Napanalanginan ba ka? More than the blessing nga imuhang nadawat karong buntaga is how you respond. Wala lang tanian dinhi para makakuha og information. Wala lang tamuan dinhi para mapanalanginan sa wali. Magsigitag amen. Pero kumusta man ang ato ang respond? Unsa man ang ato ang pagtubag sa pulong sa Ginoo? First, naghisgot ganina si Pastor JR about personal investment. Pag-invest sa imuhang panahon, sa imuhang talento ug abilidad, ug ikatulo sa imuhang salapi. Ug ikaw, ang ikaduha yang gihisgutan mahitungod sa imuhang pag-invest sa imuhang kinabuhi aron ang uban usad ng mga tao maluwas dinha, makaila usab sa Ginoo. Samtang nagtindog ta, gusto ko nga mahimo ta nga mamalandong ani.
Kadali lang kaayo atong ipiyong atong mata. No, and let's reflect on the word of God nga atong nadunggan karong buntaga. Katong duha ka punto. Pangutanon nato atong kaugalingon, naka-invest ba ko personally sa akong kinabuhi for my time diha sa Ginoo? Kumusta ka ang akong devotional? Kumusta ka ang ako ang paghatag sa ako ang talento, sa akong abilidad? Kumusta ka ako ang panalapi? Naabay parte ang Ginoo, nag-invest ba ko aning mga butanga for eternal nga value diha sa Ginoo? Kung nakigsulti ang Espiritu sa Ginoo karong buntaga sa imong kasing-kasing about ning unang nga punto igsoon. And then nimbati ka nga dunay nakig-istorya ang Ginoo nimo ug dunay gusto ang Ginoo nga usabon sa imong kinabuhi. Gibadlong ka sa Ginoo. Nakigsulti ang Ginoo nga dugang pagpanahon, dugang pa imong ihatag imong talento, dugang pa nga mahimo ka matinud-anon sa paghatag sa panalapi. I want you to surrender aning unang nga punto. No, sa samtang ang tanan nga mga mata magnagapiyong. Kung nakigsulti ang Ginoo ani personally sa imong kinabuhi, just lift up your hands diha sa Ginoo. Gusto ka nga mo surrender sa Ginoo ani nga area, aning punto point number one, about investing your time, your talents and abilities, your finances diha sa Ginoo. Gusto ka, Lord, mo surrender ko ani nga dapit sa akong kinabuhi. I want to invest truly, Lord God. Diha kanimo aning unang nga punto. Tanan mga mata nagpiyong palihog. Personal ta, individual ta mga tubang niya sa Ginoo. Naa ka karong buntaga diri because God wants you to change. And while you are lifting your hands and surrendering diha sa Ginoo, i-commit imong kaugalingon diha sa Ginoo. Pakigsulti sa Ginoo, the presence of God is in this place. The Holy Spirit is in this place. You are not just here because it's Sunday, kada Domingo musimba man gyud ta. No, you are here because God wants you to change. And in this area, to invest more in your time, your talents and abilities, and your finances diha sa Ginoo. Come on, just lift your hands. Kung kaning dapita, kaning nga area, Lord, ako ni surrender. Pagkisulti sa Ginoo, come on. Lord, ako ni surrender diha nimo. Lord, dili ko mabisi, Ginoo. Dili tanang panahon ako, Lord. Ako maghatag ko niyo panahon nimo. Dili tanang panalapi ako, Ginoo. Ako gihatag diha kanimo what's due for you, Lord. Oh God, come on, igsoon. Hallelujah. Thank you, Jesus. Lord, you see those hands, Lord God. See those hearts, Lord God, that are sincere, Lord God, nag-surrender nimo this morning. Lord, just come, Holy Spirit. Lord, ug dili lang mang diri Ginoo, kunili, Lord, when we come out and live our lives, Lord, throughout the following days, weeks, and months, Lord God, Lord, that we will truly invest, Lord God, Lord, personally, Ginoo, ani mga butang nga nha kanimo that has eternal value, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. Come on, pwede din mo ibutang imong kamot. Let's go to the second point karong buntagang gi-share ni Pastor JR. Our investment so that other people will be saved. Continue to close your eyes. And pangutana aning sa imong kaugalingon, naga-invest ba ko sa ako ang kinabuhi, sa akong kaugalingon, aron ang ako ang higala makaila sa Ginoo. Aron ang ako ang ginikanan, ang ako ang anak, ang akong igsuon, ang akong mga parinte, ang akong classmate, ang akong office mate, ang akong silingan, makaila sa Ginoo. Makabaton og relasyon sama nga ako nakabaton og relasyon diha sa Ginoo. Nagahatag ba ko sa akong kaugalingon, nagahatag ba ko sa akong panahon, aron ang uban masultihan ako
or ako arabatanan ng time. Lipay kay ko, sige gaanhi sa church, sige gaapil og cell group, nasa simba, pero wala gyud ko nakashare sa akong pagtuo diha sa Ginoo. If ang kahadlok, sige kuhit nimo nga mahadlok, maulaw, makishare diha sa Ginoo. If naani kanimo, and you want this to surrender diha sa Ginoo, just lift up your hands diha sa Ginoo this morning, igsoon. While ang tanan mga mata nagpiyong palihog. Doon na kay pagduha-duha nga, di man ko kabaluan ni, saon ako pag-invest, akong kaugalingon sa uban. Gusto ko nga mo share, pero maulaw ko, mahadlo ko, magduha-duha ko. Come on, just be true. Be true. Sa imong kasing-kasing diha sa Ginoo. It's time nga imuhang invest imong kaugalingon so that kaning mga tao sa imuhang palibot maluwas aron pagbalik sa Ginoo madala sila sa Ginoo, dili lang ikaw, dili ka mahimong masudyaan sa imuhang mga higala nga wala sila nakadungog sa pulong sa Ginoo because wa ka nagpagamit. If you want to make yourself available for God's use, come on, lift up your hands and surrender niya sa Ginoo. Lord, oh God, we set aside among mga garbo, Ginoo. We set aside, Lord, among kaulaw, pagduha-duha. Lord, una sa tanan, ikaw nag-invest, Ginoo, sa imong kaugalingon aron ako maluwas, Lord. Wala ka na ulaw nagpasan sa cross, wala ka na ulaw ni dupa dito sa cross aron ako maluwas, Lord. Lord, dili man tuod ko magpasan og cross, dili man tuod ko palansang sa cross, but Lord, I will just step outside of my comfort zone, Lord God, and invest to others, Lord God, so that they will be saved. Lord, I surrender my life to you. Come on, if that's your prayer, karong buntaga, lift up your hands sa Ginoo. And Lord, say, I surrender my life, Lord. Akong i-invest, akong kaugalingon, so that akong higala, Ginoo, ako ang pamilya maluwas, Lord. Kining baalon mo sulti sa imong pagkamaayo, dili maulaw, dili mahadlok, Lord. Makabaton sa kaisog nga gikan kanimo, Holy Spirit. Lord, mahimo mi, Ginoo, for the coming days of our lives, Lord God, we'll be wisely, Lord God, investing, Lord God, for others to be saved, Lord. Thank you, Holy Spirit. You are the fire, Lord God, that's inside of us, Lord God, that cannot be contained, Ginoo. Nga makahimo mi, Lord God, sa pagdala, Ginoo, sa mga loved ones, Lord God, nga naha sa imong tiilan, Lord. We surrender our lives to you this morning, Lord Jesus. Salamat, Lord. Salamat, Lord. Thank you, Jesus. Salamat, Ginoo. Thank you, Lord. Salamat sa imong pulong, Ginoo. That's always reminding us, Ginoo, rebuking us, Lord God, changing us, Lord. Pasalamati ang Diyos karong buntaga igsoon. Come on, pasalamati ang Ginoo. Pasalamati ang Ginoo. The Holy Spirit that is working inside of you, that's gonna work this week sa imong kinabuhi. Salamat, Ginoo. Salamat, Lord. Thank you, Lord, for your word, Lord God. Salamat, Ginoo. Lord, we will be changed, Ginoo. We will be changed. We are changed, Lord God, right now, Lord. We are changed right now, Lord, by the power of your word, Lord. By the power of your Holy Spirit, we are changed, Lord. Salamat, Ginoo. Lord, sa sunod Domingo, Ginoo, makadalami, Ginoo, o mga tao, Ginoo, mong ma-invite, makadungog sila, how much you love them, Lord God. Mahimo mi, Ginoo, maglakaw, Ginoo. Investing, Lord, our lives for more valuable, eternal things, Ginoo. Tungod kay muna'y pinaka-importante alang kanamo, Lord. Muna'y pinaka-importante alang kanimo, Ginoo. Salamat kaayo, Lord. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Come on, let's give the Lord a mighty clap offering. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. We give you praise. Salamat, Ginoo.